best-selling author nga si Kiera Cass mopahigayon og book signing event sa Sugbo. Si Jad Conde sa report. 7 years. For the second time, mipahigayon og book signing tour sa nasod ang best-selling young adult author nga si Kiera Cass. Si Kiera miingon nga excited siyang mibalik sa Sugbo alang sa gihimong book signing tour nga gipanguluhan sa National Bookstore. Gidugukan sa iyang mga Cebuano fans ang pagbalik sa author sa sikat nga The Selection series. Kinsa miangkon nga dili gid niya makalimtan ang iyang unang pag-abot sa Sugbo, diin wala siya magdahom nga daghan di ay siyang readers dinhi. Miingon si Kiera nga ang una niyang novel nga The Siren kay i-republish kini sunod tuig. Laing good news, iyang gipaambit kanato maong pagpalit sa Warner Brothers sa movie rights alang sa The Selection. Hinuon, giputyag ni Kiera nga naa pa sila sa waiting process o wala usab siya dream actor o actress alang sa movie version sa iyang sikat nga sinulat. Apan, nisaad si Kiera nga iyang i-update ang iyang mga Cebuano fans kabahin sa The Selection movie. Kung unsang iyang mga writing rituals, si Kiera mibutyag nga naara siya sulod siyang office ug maminaw music. I just like to go to my office and turn on music and write whatever I feel like writing that day. So there's no one right way to write a book. So do what you do to tell your story. Alang sa showbiz chika, kini si Jad Conde. I got published in 2012.